everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan, Si Maris, Mao ba? nabangga ang among taksing gisakyan. O, si Maris, operahanan. Maluwi ka, Manoy. Tabagi mo eh. Unsay imo kahimtang? Dili kayo nako ang naitabo nako. Pero si Maris, ang akong uyab, mao'y nagrabihan. Pilay gikinahanglan. Dako yun ang kantidad, Manoy. Operahanan ko siya ko. Maring kamot ko. Manoy, kung mahimo, makapadaka na yun. Kidagan kayo ang resita. Wa may ikapalit og tambal para kang Maris. Unsay kahimtang sa imong uyab? Dili pa makasulti. Makaluluoy kayong iyang kahimtang, Manoy. Dili ka gusto nga. Doon daw ta may tapo niya, Manoy. Mahal ko si Maris. Manghuwam ko para makapadako kwarta. Salamat. Salamat, Manoy. Bye. Oh, unsa naman, ha? Magpada si Abay. Ay, salamat taon! Nadisgrasya sila. O si Marisa nakaangkon og dakong kadaot. Angay banako siyang tungon. Angay banako siyang panghimaraupon. Tabangan ako siya. Sa iyang pagpasakit ka na ako. Sa iyang pagpakibuwag ka na ako. Kung dito pa siya may punta sa kumanghon. Angay ba na ako siyang tabangan? Operahanan ko na si Maris. Nagpakiluoy si Archie. Mahal niya si Maris. Mahal niya si Maris. Unsa man nahitabo nimo, ha? Kaganinan ko nang kamatikod nimo. Nagpaso-paso ka. Wa ka mahimutang. Unya, mangutkot ka sa imong ulo. May problema? Nagkinahanglan ko kwarta ara. Kwarta? Para unsa? Nadisgrasya nga kumanghon. Uban siya ngayon. Oh, mao ba? Unsa man matanga sa disgrasya? Nabangga ang taksi nila gisakyan. Unsa man patay na? Simba ko ka. Dako pambuhi nga kumanghon. O ang iyang uyab. Mao'y nagrabihan. Pila may gikinahanglan? Operahan na ba ko nung? So, dako-dakong kantidad nga gikinahanglan ana. Mga pila ka sa imong banabana. Kung sa private hospital na, 10 naana sa mga 80,000. Ginoo ko. Papanilabot sa mga tambal, ug ubang gikinahanglan. Pagkada ko Mariay. Mabuktot ko binayad, anak. Sa may palabihon mo? Sa mabuktot kag binayad? O sa matigbak ang uyab sa imong manghod? Bay. PLJ, cellphone nimo. May nag-text. Palihog ko bay. Gicharge man guna na ako. Sige, kuha ko na ako. Dada. Hop. Kikang Manoy. Saman. Nagpadasi og kwarta bay. Pinaagi sa Padala Express. Maayo noon.
100,000 ang gipada. Unsa? Ay, salamat in town. Salamat. Nagkapanghuwam gid ay siya. Bida ng maguwang nimo. Unsaon ka nimo sa pagbawasan na niya, no? Nagantos in town imong maguwang bay RJ. Bay Rudy, Laliman ka, ana. Kung nakapanghuwam na, siguro. Malumos na sa tubo palang daan. Pila kay porsyento ng iyang gihuwaman. pila ka, Bay Rudy? Kadaghanan sa mga buhaya, 20% na ba na? Ginoo ko. Sa ato pa. Magbayad si Manoy og 20,000 ang buwan. Kung tinuod bang gani nga 20% ang tubo ana. Maulagi na. Bye. Pero, kadaghanan sa nagpatanto, basta 20%, kung mamatay na, ang kamot anak dili mabutang sa dughan. Ngano man? Dili na mabutang sa dughan ang ilang kamot. Bisag imo pang gayran. Ay ngano man lagi. Basta kuno ang tigpatanto mamatay nya 20%. Ang kamot anak dili makunggong ug dili mabutang sa dapit sa dughan. Hinoon ang kamot anak magbukad pirmi. Bisag patay na ang ilang kalag. Maningil gihapon sa mga nautangan. Sa Bay, di na ta magdagan og sulti. Kuyogi ko, withdraw na ko ni kwarta ha. Magpakuyog ka? Unya, musugot ka ang doktor nga, mugawas ka. Ay, hangyoon na ako. Kinahanglan nga makuha ning maong kwarta, bay. Ug ako lang day mo kuha. Nya dinhi ka lang. Ayaw lang, kay tingalig. Oy, wa kay salig na ako. Sa pagtuon mo na ako, itambling na ako ng maong kwarta. No, never bay. Di ka makahimo, ana. Tungod kay, dili imong pangan ang nabutang dito sa receiver. Akong pangan. So, ako rin makakubra, ana. Sige. Nya, mananghid ka. Oh, bay. Importante nga, withdrawon ko dayon ang kwarta nga gipadaan ni Manoy. Aron mapalit ang mga tambal nga gikinahanglan ni Maris. Para kaoperahan siya. Pinangga gyud kong Manoy. Wa diya balibari nga akong gihangyo niya. Hello? Tisoy Mandirigma? Sir, nanawag ko nimo sir. Pinagi kang Miss Sarah. Aron sa ingon, makapasalamat ko nimo. Salamat sa Herbert, alias Tisoy Mandirigma. Sa imong pagpahuwam ka na kong kwarta, sir. Oh, mao ba? Importante ka na ako, Herbert, nga dili magkalisod-lisod ang ako mga sakop sama nimo. Kinaiya ko na abang-tabang bisan kinsa. Basta doon na lang ko ikatabang. Salamat kay sir. Basta kaya ko lang. Tabangan tagid mo. Bisag kinsa pa mga trabahante nga akong sakop. Tabangan gid ako. Mutabang maganita sa ubang mga tao nga di na magpamalihog nila. Kamu pa ka ha? Ang di na ko tabangan. Trabahante ta manggid mo. Sumunod ko sir, salamat kayo. Salamat kayo. Nagatabang kag dako. Ang katinan kay mong gipahuwam ka nako. Nagatabang kayo sa na-discuss yang ako manghon. Nahibaw ko. Ang iyang hinigugma. Nahibaw ko. Sir, pilay tubo ato sir. Pila ka porsyento ang tubo sa kwarta nga akong gihuman nimo. Why tubo? Tinuod ka sir? Tabang ko ka na kanimo, Herbert. Ilabi na kay usa ka expert nga mekaniko. Mao na akong tabang nimo. Salamat sir. Sige, bye Tisoy Mandirigma. Salamat nga wa ko niya balibari. Katabang na kayo ni dako. Pero nganong dili ba kumakaako? Sa pagpalipan, ilabi na nga akong bangkot may mahangyon ako. Dili makalip nga to sa akong bangkot. Herbert. Mahimo ba? Ayaw pagsige gunahuna sa problema. Hindi ko lang kalikayan, araw. Hello. Sir,
Nanawag na ko si Tisoy o nagpasalamat. Dapat lang nga magpasalamat siya. Oo. Basta tao nga magtinarong og alaga nako, di ko magpanuko sa pagtabang ara. Thank you, sir. Inoktok ka na, Sad. Nagunaw na lang ko. Kano sana ko maimpas ang maungutang. Mukayot yung kagbaayo. Aron ka makabayad sa mong kantidad. Anak ni mo makita kung unsa ka manggiloyo ng atong amo. Why balibad? Nagpasalamat ko siyang pagtabang ka ako. Ang sukli anang iyang gibuhat. Moragad nga, honest ka niya. Ug mutahod ka niya. Ipasalig ko na. Andam ko sa pagtuman siya mga sugo. Bye. RJ, Oh. Bay, karong hapon, operahan na si Maris. gikulpaan ko. Uy, nga naman. Wa ba kay daw tang mahitabo niya. Say gayon nga, operahan siya. Uy, ayaw pag hunahon na udautan, oy. Mga doktor ko na nag-ingon. Busa, ampo lang nga magmalampuson ang operasyon kang Day Maris. Oh, Bay Rodi. Dili lang ko magpa-opera, Archie. No, dili mahimo. Pero matod sa doktor, nga ang bayad sa operation, mga 70,000. Wa pa'y labot sa professional pay. Ayaw ka bala ka. Kalabot sa kwarta. Tungod kay may nitabang na to, Maris. Ang taong nasa tanang panahon, nagpangga na ako. Kinsa? Ang buotan o mapinanggaon kong makuwang. Si Manoy Herbert. Archie, usibot ni mong ipasabot. Si Manoy Herbert. Ang nitabang na to. Unsa? Siya ang nagpadana ko kwarta para sa imong operasyon. Archie, Si Manoy Herbert. Wa niya ay makuli ang akong gihangyong tabang niya. Archie. Gihilakan ako ang pagpakigsulti kang Manoy Herbert. Pinangga ko niya. Dili gusto si Manoy Herbert nga mag-uol ko. Tungod sa nahitabo na tundo ka. Si Manoy Herbert mao'y sulbad sa atong problema. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.